Liwaros ni Hamiro. Siling, siling. Wina, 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 wina. Wina, wina. Siling, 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 siling. Wina, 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 wina. Aja lagi ka nga kay mahadli ko eh. Nga kanang mga nga. Siling, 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 siling. Siling. Isa nga na eh. Dabog, dabog. Butsi, butsi. Sibot, sibot, sibot. Butsi. Mga aduan. Uy, gimana? Uy. Silin, win, win. Win, win. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Tara, tara, tara. Sakay pa ni Mairo ka, uy. Tara, ay! Ito kay mama! Hindi ko! Mama! Uy, ano ba nang ito? Paruhon dito na ako. Mamangit? Hindi yung hinana na yate. Ayaw ko na sa'yo kay mamangit ka. Takot ako sa pangit-pangit mo ah. Tuwa na, giuwagan ah. Giuwagan ka. Giuwagan. Tuwa na. Ay, ada pag-uwag-uwag, ha? Ikaw, uwag magkido-kido kagid. Giuwagan na si Len. Si Len. Giuwagan ka si Len. Para sa na. Di ko ana, oy, mamaak. Naduwa pa, siyempre. Ipaningat ko ng Joy. Ipaningat na. Hala mo sa tara-tara-tara-ram. Hala na, sa'yo. Tatararararam, tatararararam. Didangagang sahod. Pagkarga na. Tadidadidadam, didadam. Ay, ipaningat ko siya. Oh. Ay, naku. O ni guys, mga cute nga. Iro. Mahilig isisilin magpagkarga. Uy, giyang ka na. Giyang ang among iro. Tara-tara-na-na-na-na-na. Yan na, ang among aso. Silin, silin, silin. Look at silin na to. Silin. Tinatamad ka na, Silin. Ayan, Silin. Pinapawisan ako sa maraming singot, Silin. Ayan, Silin. Ha? Ano nangyari sa'yo? Di ka po nakasilin? Dang, dadi, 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 dang. Maglalabas. Silin. Silin. Di ka po ng tao, Silin. Ay, naku, Silin. Mga ni mga iro na mo, guys, nga mga aliwaros. Mga hiniram, pero makalingaw ang aso. Ay, naku, hali kayo. O, see? Umuupo na siya. Ayan, diyan ka. Okay. Uy, di man mabuhag. Ang Silin, di yun. Kay nagpa center of attraction man. Silin, pinapawisan ako sa'yo, Silin. Ay, naku, Silin. Uy, nisuk-suk na. Silin. Tara na. Tara na. Mao niya among aso nga labing. Ay. Ano po? Hoy, asa pa nga oras hanggang hadla ka ba kunin mo? Dili naman, ante. Silin. Dang, dadi, dang. Halika. Hadlik na nung ko. Uy. Ana, di mag-away ha, na. Mag-embrace. Dali, mag-embrace. Ganon. Si among aso. Uy, lala. Kaya kung mahadang di mali ay. Namira raman. Dapat, Silin. Ting, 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 dan. Silin. Ayaw pa ni mo kay baho ng bilat, Silin. Butsi, sibot. Halika, sibot. Halika, sibot. Embrace kayo ng iyong jowa. Halika. Jowa, baby. Jowa na Awak mo sila mag-away diya. Ay, naku, aliwa. Alis na ako. Tara na.
bahala. Magpaningkin mo. Tara na, tara na, nina. Tara na. Karoon na ba ako nakiduhag, iro? Na, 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 na. Tara, tara, tara na, tara na. Huwag ipaningit ko ninyo. Tara na, na, na. Silin, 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 silin. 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 Ay, naku. Tara na, kay. Nasaan na kaya yung mga amo nyo, oy? Hindi pa umuwi. Butsi, butsi. Sibut, sibut. Sibut, sibut, sibut. Hala, magla, oy. Hindi ka po ako. Hoy, guys. Ta. Butsi, butsi. Anya, butsi. Shoop, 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 shoop. Look at the camera. Butsi, lika, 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 lika. Lika, win, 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 win. Win, win. Come here. Come here, win, win. Win, win. Butsi, butsi. Butsi, butsi. Butsi, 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 butsi. Na si Winwin. Butsi. Butsi. Winwin, nakaihi na Butsi, ikaw. butsi. Look at Butsi. Look the camera. Dah, di mo. Tanos camera. Bye.